Amigo ug amiga, no, ato pagastoryaan karon ang kinakinaiyang mataasan sa mga tao karon. Mao ni atong gamito ang word nga "adjust", mga amigo, amiga. Kaning number one, amigo, unsa ang pag-adjust sa bad boy makigstorya sa gangster, mga amigo ug amiga? Ang ani ni siya ang storya. Pero lyrics mangula tagaan ra. Bay, kabaw ka, bay. Kulatan akong kuan lagi, bay. Napuo ka tao, bay. White tatsa sa lawas ako. No? No? White tatsa, bay. Tumbang napuo ka tao. Wala ka igo sa akong naong sa lawas. Maigi kong krati, bay. Ta. Tayo nito wala gitumba napuo ka tao. Prete mong daot ta. Di man ta katuong ako may sukma ganin tumba naman eh. Taligo na kong depensa, dili ka makaguba. Gamo tong bad boy. Karong ikaduha, mga amigo, amiga. Kani mailhan nyo ang mataasan gani pagkachismoso, mga amigo, amiga. Ang ani ni siya. Bit ni yo dini down. Bay, naku, nailhan itong babae, bay, grabe. Yawa, tumiyahan na isi man bugdag, nagdaa maglaki gapon ba ya? Pertir bugda utay ya, wa. Asa ko siya pangwarta mo, siguro yung pangwarta ba yun, oh, grabe ba yan, ay. Yawa, oh, bito bay, kita, bito ko to eh. Ay, yawa nito, wa, na, wa siya gunahon na, no? Ako, wala itong iyam, ako, wala itong laki. Kurtahon ko yung tawanan, no? Palabi, ayaw og kumpiyansa. Kani katulo, mga amigo, amiga, kani nagpuspos nga sa Facebook nga way uyab na moingon pa, "I'll PM you, I'll chat back you, I hot back you." Nganon, mga amigo, amiga, suryaan ta mo kung ang anak mo mga tao, mga amigo, amiga, istoryaan ta mo adjust kung wa mo uyab, panguyab yung galingon adjust ba. Advance mindset. Wasi mong buot. Musuwat kag lyrics nga mismo ikaw akasabot. Munang.